Usa ka buwan nga masuso ug duha ka 8 anyos nga managkaluhang babaye naluwas sa mga sakop sa National Bureau of Investigation, kauban ang ubang ahensya sa kagamhanan, nasuta nga gigamit sila sa ilang uyoan sa malaw-ay nga pasundayag at atubangan sa internet. Detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang actual rescue operation sa mga batang biktima nga gipahigayon sa NBI Sevron, DSWD-7 ug Iyakat 7 sulod sa usa ka panimahi sa Zone Lato, Barangay Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu ni adtong Nobyembre 27, alas 2 hapon. Naluwas ang usa ka buwan nga masuso ug ang duha ka managkaluhang batang babae nga nag-edad og 8 anyos. Giatiman sila sa mga social worker dayon gidala sa shelter. Nadakpan sulod sa iyahang balay ang 33 anyos nga uyo ang bayot sa batang biktima nga nahimo sa krimen. Nakuha gikan sa suspek ang tulo ka cellphone nga naa nagkalain-laing malaw-ay nga hulagway og video sa mga bata nga gigamit nini og gibaligya online sa mga langyaw pedopilya og nakuha usab ang mga sex toys. Dili lang matud pa yan hulagway o video kun dili ipa-perform gyud ang mga bata sa malaw-ay kalihukan at atubangan sa kamera. Suma ni Maria Contessa Lastimoso, ang agent on case, kinsa mao'y nangulo sa operasyon sa pakig-alayon sa U.S. Homeland Investigation Office and Destiny Rescue Operations. Gipatuman nila ang warrant to search, seize, and examine computer data sa mga ebidensya. Sawa pa ipahigayon ang rescue operation, gipaubos una sa surveillance ang suspect, human madawat ang kasayuran gikan sa U.S. Homeland Security ug nasuta ang daotang binuhatan ini. Samtang dako ang pagtuo sa NBI Sevron nga adunay kalambigitan ang 19 anyos nga inahan sa masuso ug ang igsuon niining 34 anyos nga inahan usab sa managkaluha sa gihimo sa uyoan sa mga bata. Apan di pa sila direktang malambigit kay wa pay mga ebidensya, busa gilakip lang una sila sa pag-rescue sa mga otoridad. Gipasakaan nagtukmang kaso ang dinakpan. Violation of Section 9 Republic Act 10364 or the Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012 as amended by Section 6 of RA 9208, which carries a non-bailable offense. Our children, they are not merchandise, whether online or offline. Let us protect our children. Second key point is that it takes a village to take care of our children. So the community must get involved to stop this kind of criminality, this type of savagery. Sulod sa detention facility sa NBI, giangko niya nga aduna siya'y afam nga namaligya og law-ay nga hulagway apan wa kunoy labot ang iyahang mga pag-umangkon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.